Human ka mga Pinoy nga atuan na mipuyo sa Estados Unidos ang misalmot sa US presidential elections. Atong kumustahon ang pipila kanila sa report ni Lino Parone nga nanukad sa Los Angeles, California. Duha ka semana sa dili pa ang 2020 US elections, tali ni incumbent President Donald Trump ug kanhi Vice Presidente Joe Biden, aduna nay absentee mail-in voting nga gipahigayon. Pinaagi sa absentee voting, makabutar ang mga citizens nga ipaagi sa mail. Dinhi sa Temple City Hall building, makita ang usa ka official ballot drop box. Dinhi, pwede ihulog dili lang sa mga mulupyo dinhi, ingon man mga residente sa laing lugar ang ilang balota. Parehas ana ron, adunay muhulog sa iyahang balota sa akong likod. So, ing-ana kasayon ang pagbutar dinhi actually. In fact, adunay Tagalog nga instruction na pudlain nga mga pinulungan. Adunay gibanabanang 430,000 ka mga Pinoy ang ania dinhi sa Los Angeles County. Matod ni Police Sergeant Lorenzo Boyendic sa San Bernardino Police nga taga Burawin, Leyte, dako ang papel sa mga botante aron mabag-o ang nasod. Taliwala sa nagkasaka nga tensyon, gipasalig ni Indic kinsa 27 na katuig sa serbisyo nga ilang panalipdan ang mga balota, mga botante, ingon man ang mga kandidato. Sa interview sa batanon nga Pinoy nga si Anthony Perez, iyang gibutyag kung unsa ka mahinungdanon ilabi na sa mga Pilipino nga nagpuyo dinhi sa Amerika sa pagsalmot sa eleksyon. Napaka-importante niya dahil nasa ibang bansa tayo pero lahat tayo may karapatan, makapagtrabaho, makapag-aral. Especially kaming mga kabataan, gusto namin makatapos at magkaroon ng equal opportunity. Hindi lang, alam mo yon, hindi lang sa mga puti, sa mga itim. Ug lahi sa eleksyon din sa Pilipinas, panagsara ka makakita og mga tarpaulin o election paraphernalia sa kandidato, daplin sa mga kalsada o sa mga establishmento. Pila na lang kaadlaw gani mag-eleksyon sa tuwa, pila kasi mana pa lang puno na kaayo ng ato ang mga kandidato, no? So ing-ana na dire. Ug gikan dinhi sa Los Angeles County, USA, ako si Lino Parone, Balitang Bisdak.